Mayang hapon kanatong tanan. Ato lang ipaklaro sa dili patamamalandong sa ebanghelyo nga atong nadugo karong adlaw. Dunay daghan nga mga butang o puntos nga angay natong pakisayran. Una sa tanan, ang dato wala kastiguha tungod kay siya dato. Wala siya kastiguha tungod kay nagpuyo siya nga luho. Luho sa pamistig, luho sa pagkaon, panimuyo. Sila sa rosa, wala tagaig ganti tungod kay siya kabus ug timawa. Wa siya tagaig pabor tungod kay usa siya katawo nang inahanglan. Ikaduha, ang ebanghelyo karon wala magpasabot nga ang katigayunan ngilad, nga ang bahandi dili maayo. Dili magpasabot ang ebanghelyo nga gituboy giday ang kawad-on ug kakabus. Karon ang pangutana, ngano man sila saro o ngano man ang dato nakastigo man. Nganong ikastigo man siya sa iyang paglabang ning kinabuhian. Usa ra gyud karason ngano nga siya nakastigo tungod kay wa man siya gihimo. He did nothing. Ang dato nga tao, daghan unta siya kahigayunan, chances, opportunities sa pagtabang sa uban. Daghan unta siya mga chances nga diin iyang matabangan ang pobre nga tao sa iyang sitwasyon sama kang Lazaro. And yet, he wasted all his opportunities to be of service. He wasted his time. Busa, kay wa man siya gibuhat, mao kini ang sin of omission. He omitted the most important thing, to be of service to others. But he did nothing. Wala niya papahawaa si Lazaro. Wala niya tamaya. Wala niya bugal-bugali. Apan, insensitive gayon siya sa iyang kahimtang ug sa iyang pag-antos. Wala gayon siya'y pagbati. Indiferente ang dato na tao. He simply did not care at all. O tungod ini, nakastigo siya. Dili tungod kay dato siya, because he does not show any mercy sa kahimtang ni Lazaro, as if Lazaro did not exist at all. Murag kabahin si Lazaro sa pananaw niya sa palibot. He let Lazaro go hungry and starve to death. Ang dato unta nga tao magpakita unta og kaluoy only if he becomes charitable, only if he uses his wealth, his riches to be of service and help to others. Maluwas unta siya, apan wa gid siya makahatag bisan gamay na lang na atensyon. So the gospel points out two important things about
the riches. Kung saan na ito pagda sa itong mahandi. Una, there is the danger ng atong na-accumulate ng mga riches, bahandi, will resort to obsession. Hiktan ta, gaungan ta sa atong bahandi. It is a great temptation in life to acquire, to possess, and to hoard riches at the expense of other people's lives. Mao gyud na ang pinakauna. Mao na nga niingon si Jesus, you cannot enter into the kingdom of heaven unless you abandon the riches in your life. So riches could blind us to ignore the many Lazarus on the streets, in our midst, in our families, in our communities. Makapabuta ang bahandi kung di ta makita sa tinuod ng mga Lazaro nga naa sa atong kiliran. So mauna ang sangkutanan sa bahandi nga gitudlo sa ebanghelyo nga atong bantayan. Although it is not bad, but it will obsess us. Mahimong obsession. Tanawa ro mga tao. Ikaduha, kung doon naman tayo bahandi sa kinabuhi, we have a greater responsibility nga kinahanglan gamito na ito ni dili pagpadato lamang sa itong kaugalingon. If we have been blessed by God, it should never be spent to satisfy only with your desire. It should be utilized to merit eternal life in heaven by helping the poor. It should be shared and gain eternal rewards in heaven. Pero kinsa man sab nining panahon na karon ang makabuhat niya na. Mao bitaw niya sa panahon sa Kwaresma, one of the pillars of Lent is to be of service, charitable service to others. Mao na gikinahanglan magdisiplina tas pagkaon aron ang atong pagakanon nga mga mahalon mapugnan ug ang atong ipalit atong maihatag niadtong naa sa kalisod ug gutom. Aside from prayer, mauna ang usa sa mga pillars nining panahon sa Kwaresma. So we need to help the many Lazarus who are lingering and suffering in pain, different illness in body and soul, so that we can also be saved. Gibuhat na ito ni arong kita maluwas. Maura ginay tuyo niya. Because if we do nothing, then it will condemn us. By doing nothing, we have omitted the most serious sin, our social obligation and responsibility. So muna mga igsoon, mangutana ta sa itong kaugalingon, who are these Lazarus in our families, relatives and friends, in our communities? Kinsa man mga Lazarus that needs our attention, needs our help.